Thank you iti saan niya pan nakaumamang tartarabay kadag iti uploads tayo. Kat welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni pagayam tayo a Flora saan naapudpud no anagan. Tintay drama itangam sakbay na. Hello mampay kini Sir Larry Ubungan. Kablawan na madagiti kakabagyan na amin dita Dupla San Juan, La Union. Ni Ma'am Jackie Makabalog kani Ma'am Nati Agustin. Kastoy man di ko na ni pagayam Flora. Dir man ang biyanang. Adanak kwa na laing agdiskitar iti masida. Ngam babaan ti dakas awagas. Banag apakaungungtan kan pakasirsirmunan na kanya. Rugyak nga rod ti agsalaysan. Manganan na nang. Nakaluto akaw. Adyagay day talinutom amasidaan day. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Adya tiniliw mo ngay. Kat pasig nga ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinartem tay mangukop? Ay, kwa. Bagay! Umayak man! Handa kayo! Madali ang kal. Madamdamay tayo ang mga nanang. Kalubak pa'y lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka kabagays! Mapukpukaw tayo kawitan ang manukmay. Awanlat na idaw-dawas dito'y balayo kabagays. Ay, naidyak ang Awan mo mukha tinimay. kabagays. Dito yan sa bali ang manok ang kal. Napanan na katamanan. Agpukaw mo tandag iti manukmay. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Hamang anong nagtalaw mo tin ang kal. Ag-self-supporting. No saan da mga min na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talagang. Pakpakanak mat idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulukmag da kiti manuyo ang kal. Sige tinakman sa pulay. Barang adalaang di tayo igay. Anday, ibagam man ti agpaiso kanyak. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nagalaam iti pinartim a manok. Ay, kaginatan ko Di agpaiso, anday. Kagpaiso, ginatan ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan, anya. Di kayo mamagsaw iti kastano awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adumot titarakan mo ang manok Hay! Adarog na pukpukaw. Inulit ko abinilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakkilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay, napnapanan na ngay ngatan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau? Madlaw mo pa'y lang at kurang na. Ay ka siyempre, amok ti bilang dagito'y manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay nagpiksa mo memorya mo, Lucas? Ay, katsiyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito'y manok ko ti makikaroba? Iso ang masiguradong at tinakaw dadagi jay. Pay amaw, tatumulong ang agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas! Ang mga nun at dala dita karoba. Kung nagtumot ngamin nga ipupukyaw dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da. May mayat no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apa-apadan. Unangam, napukawan ka niti manok. Amangan no nayaw awanag. Sige man tayo nakasapulan ti manok ko. Manok ko! Where are you? Manok! Angkay Primaw! Angkay! Apay Ada nakita ka ba niya iti asidag ti balayaw? Ha? Banyas! Well, iso laki di dagi jay tinangalay ti mapukpuka mamano. Iyaw!
Anya? Nagdakkel ti tiyan na. Butyaw. Nabsog laki di iti manok. Anya? No kasta, saan a tao tinang takaw iti manok ko? Saan, angkay? Krrr! Krrr! Ay, kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay, agsasarunumit ng ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apay kas laburido ka nga, pakpakan ka na kita manok mo? Ay na, kurang man ang titarakin ko ang manok. Ay, Anya? Allah, apay nga. Agsasarunumat ng ti panlakapukaw ti manok mo, Lucas. wan nga ron. Yes. Ay, awanin. Maininot na maibos ni manok ka. Ipupok mo kaminan. Tadamot pupukan lagi ti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangalaam manon iti insangpet mo ang manok iti rabi anday. Napido ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawan mo na lang. Am-amukan anday. Tinakaw mo dagijay ang manok kanya. Saan? Napidot ko kung lang arudin. Sige ta rumana. Inak ila ko dagiti manok napidot ka. Isublem dagiti manok. Saan mo ako ka dagijay? Pangisublang ay kadya maamamot aking kuka. Napidot ko kung lang arudin. Nagtalakay man. May ranranod kay lang arudin iti mapaglalakwak. Agreklamo kay pailagmay. No kaya mo, Lucas? Tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay ti tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabi ay. Sagay sa iti rinabii? Kiway! Manumila tamay sa amakisay nga iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakaanak matlang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana, nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Saanin, ipupukulatan dagiti manok ko. Anday, saan anasaya ti kastangar aramidam? Apay di ka makonsensya. Haw? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida la dahi tayo ti biyag ka. Anday pangaasim. Sardagam ti kastangar aramidam. Kasanon numatiliwan da kang agtaktakaw. Di pagsardingan ko na lang arudahin. Bay-bay anda la ka day. Masadota ko nagtrabaho. May maya magayam nga dahi ti kastay. Nanam ay pagkwartaan. Pagbiitampay. Rabi manay. Gundaway ko maninday ti ngagtako iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno dami ilakaw. Ay, idapag pa iti silaw ka. Oray ta, mo matiturturungat. Kan may silagmay. May maya noon silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kanyak. Nay, anyo day tag-igpila man day. Manok samay. Ha? Ay saan? Kawitan day tao isa na manok. Ha? Nagluko kan. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tangay. Ay kaginatang ko Ha? Sige ita, dardarasak paray. Adda nang ko maipapankin ni Anday, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaruba. Ha? Adamot na po kaw manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti kanaka. Nang runak itawan pamanagnik kaw. Ngam kasaritam kumalatan Anday. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. No, da pa man da kay parangdang, tasang ida. At daya may parangdang ay bitin siya. Ngampod nomet nga may nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga ro dagi jay. Gida dumama ka mapipido ka kung itag na. Basta di ka agar-aramid iti saan anasaya at tano matiliwanda ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na edak pala diti balay.
Jak pa'y larom rumwar. Tapno saan da kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Jak mo't makitkitan ni Andy Lucas. Iwan nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan nga agpakpakita? Huwag nga raw. Nagbakasyon sa amatan. Ken, awan ang tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo kinkuhana Delikado dahi dyan na matiliwan ngagtatakaw. Agkay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Krrrr! Umay kay mga nay! Krrrr! Anyat ay ayabam di ta manok. Kat nakapupok mat dagitay manok tayo, Anday. Unay kiidin ay di kay ngumaniwa di ta Agkurkura lata tabarang nga daw may nga abuyaw. Krrrr! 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 Na. Dagita na nang. Ay sigay, mangang kayo na. Manok ti kaaruba dagita. Di umbayan nyo ata umay da karob mangan. No'y marubayan da. Manok tayawn. Anya? Nanang, mga sawa ka. Nay, asino ti asawaan? Kaya jay nubiyak Adayo nga min ti lugar da. Iso jak yaw awi dito balay. Tiksmik ko nga main. Nagkita kami iti personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya uray simple la kasara. Uray may salababoy ti handa ka mabalinan. Ay, kit na saya at ano mga asawa ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na abanganawa ken kuana no bilang. Tanusyak, di nak madengdenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana Itatanal pas ti kasaratan dyan ay. Agawid ta di lugar main. Ta ijayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man ag naagtapay dito balay. Maburi nga dito. Awan mo mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan iji talon, ano kaya mau? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar main. Ta mas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito. Diya marami di kaya ko dito. Kayat mo nga. Ay, kwa. Awang ngamin amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito eh. Basta gawitan dyan ay. No di mo kayat. Siya lang hindi agaway. Ay, isa na. Sumurot akan di. Ay, apay ngay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di ba mo? Diyan na irwami di angkay. May kawak. Iswa nagawig kamay. Ngam, apay akastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Isa na kasta. Ay, nay, palagipan ka hindi At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noon niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidin ita. Aday ta kay man ako na ako nang kay. Sagbaya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasaw kayaw. Kasla kay lanasan, Juan. Agpapada tayo mo lang agbabasaw. Ay, di nakpilosopuan tapag saya atam ti bagbagak. Agbain ka kumait asawam. Agbalbaliw kan Anday. Ay, no kasta. Adamanan day jay nga Andy. Hoy, agnaigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya? Hay, delikado man nga ruden Amok ti kayan mo asawa Lucas. Parang agbalbaliwan ta nangasawa mo tag. Ay, wan nga rued. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil jay siguro tiwagas, tapno agbalbaliwan dahil jay akaaruba tayo.
Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Wan, Ay, siyak ni Lucas. Karo ba na Andy? siyak mo't ni Janet. Ay, naimbag man, ta nakaasawa mo't lang ni Andy. Napintas pa, tinaasawa na. Ay na, nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayo nga agam-amo ko ni Andy? Sakbay ang nagkasar kayo? Nabiit kamla nagamam mo. Sumagmamanula abulan na nagamam mo kami, nagkasar kami. Ay, ganern. Ala sapay la kumata naragsak kayo akanayon ka ni Andy. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha. Ay kayat ko asawan. Sapay kumata agsingsing put akanayon ni Andy. Ande, akin manok itisim magpat di tatawa. Manok ati karuba. Abogam ma. Maruam da kita. Ay, saan ande? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya. Taapay ati limumay. Kat, amo mo na. Ha? Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Expertak nga agtiliwiti kasta. Ha? Mala, ingkay saganan dagiti Ricardo ande. Tanay mas ti si datayo ita. Nay, akin kaldeng dita insangpet mo, Janet. Nakitak man ni Jedalan nanang. Marikmik ka marikmik. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawan da. Sayang mag, iso nga hinukod ko na. Anya? Anday lakay, ayan mau. Anday, isagana mong tayo sukatan ka dumari ka daw. Woo! Ay na. Kunaknuad dan mga tipakan ni Ande iti panagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam tinasawa na. Ay kasanudaytan ngay. No kasta, kalding mo jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na baraw. Wala na, Flora. Awan matay. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Darasam tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday je balayo ti kalding ko na na? Wan! Ala darasam, mapan kan! Nay. Apay niya nga iti asurat, nanang. Sumon day ta kada kayo nga gasawa. Ha? Apay nga da sumon, may? Kasta ti rumbang kada kayaw, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayaw. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insuro ken ka ti agtakaw, ngam no apaya kasta ti aramid mao. Iso asangwan nyo tinagbasulan yaw. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan nyo iti asawam. Iso asangwan nyo ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultata ka no lakay. Huwag nga raw. Ay na, pangalanta nga iti pagmultata ba kahit? Naimbang na siyang dakadata. Pinagbigyan data, agdiskitar ta pa iti pagmultata. Ay, alam saan titawid mo kaninanang mo ta isaldatan? Ay, saan amabalen? Ah, Agtrabaho kayaw, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti ambuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday ta agtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kastang aramid. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. sinersermonak dagiti agasawa ket binagbagak ida. Kat ti pagyamanak dim ngagdamat iti pamagbaga. Kat nagsalukag da. Kat ita adan pagtagilakwan da ija ilimi iti prutas ken natnateng kat adameten lima nga apukok kadakwada. Alakastan ti pagayam mo Flora. Alagagayan di tamanan tinagpatinggaan day ta apakasaritaan dito'y drama tayo Manang Biyanan musical scoring
Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless kada kayo amin.